Sa katapusan nga pagpanag-uban nato karong adlaw niining atong tulumanon sugo sa kahintas-an atong ipadayag ngadto sa Ginoo ug ngadto sa Dios ang atoang katapusan nga pag-ampo. Ginoo, nagatuo kami kanimo, nagadayeg kami kanimo. Ikaw ang among dalampanan sa kanunay. Salamat sa mga grasya o panalangin, ilabi na sa kahimsog sa panglawas. Hinaot nga ikaw magagiya kanamo sa kanunay, sa kinabuhi nga imong gipaambit ngani kanamo. Hinaot unta nga kami imong giyahan sa hustong dalan, sa dalan sa kamatuoran ug sa dalan sa paglikay sa kasaypanan. Ginoo, wala kami mahimo kung wala ikaw. Busa pasaylua kami sa among mga sala namo diha kanimo, nga nahimo diha sa imong atubangan. Ingon nga kami nagabasaylo sa mga nagasala kanamo. O Ginoo, amo usab nga iampo ang among mga igsuong nagmasakiton, nga unta imong hatagan silang kaayuhan sa ilang mga balatian. Inabangan sa among mga healthcare workers, mga nurses, mga doktor, nga kanunay nag-alim sa ilang mga balatian. Hatagig tukmang kusog, hatagi sila sa tukmang kaalam ug kusog na ilahang mapaambit ang ilahang kaalam ngadto sa uban. Ug lig-unon nila ang ilang pagsalig diha kanimo. Ug amo usab nga iampo ang among mga igsuong nagbagul-anon, nga unta imo silang hatagan sa kalipay nga walay katapusan. O Ginoo, amo usab nga pangayoon ang pag-ampo namo diha kanimo sa among mga igsuong mitaliwan, nga unta imo silang madawat sa hustong kapahulayan kauban diha nimo sa imong gingharian. O Ginoo, salamat kaayo sa imong pagkuyog, pag-uban namo karong hapuna, nga unta pinaagi sa imong mga bulawanong pulong. Adunay mga nakutlo nga bisan jutay lamang nga mga pagtulun-an ang among mga igsuon nga naminaw karon. Salamat og kini among giampo ug ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios, sa Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang atong pagpanag-uban, atong dadon kanunay, ang kalinaw ug ang kahiusa ni Kristo. Maayong hapon ug God bless kanatong tanan. Bye-bye.